Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. O karon sa sumpay ning Sugilanon, ang karibal kong lolo. Mauna diha! Oh, Moray sobra sa kangilan! Sus! Mas naong kang kwarta! pero kung simbako og si Renato may iyang maparis, be. Mabakwe pa ba nato na si Lolita? Siguro yun nga magmahay ang atong anak kay wa man magtanaw sa dagway anang Renato. Ay, nagsiga lang ng mataan ay. Nya dako pa kay gantang. Uswa! Asa man tayo paingon din siyo? Niyam kita din sa sud. Anitas kwarto ni Renato. Uy! Halang! DJ! Si DJ? Dis Jackie. Delikado good. Delikado na siya, uy. Ayaw na lagya kay reklamo, Pits. Sundan na gid akong gusto, ha? Dali. Sundan lang gid. Sundan ka lang. Hina. Maya na ko'y nahinimduman, ani. Katong nikamang sa sinihan. Kinsa mo kamang sa sinihan? Bahala na. May kinsa mo to? O, din eh. Nakaila ko to. Uy! Asa naman eh? Asa man yung kwarto? Kini. Mauna ni. Ay, usaw man ito pag-abli ni ron. Nga uwa mataya, uy. Kilong lang kag kinaw sa masi. Atong suwayan og liso ning lak. Uy, gahi man. Nakalakag gini. Kausapa. Bibi. Duaw na ko kakamot. Naliso na, Pits. Nali. Nabli. Hina. Hello? Naghagok si Renato siyo. Kamati, adig na ako ni kawanag mo'y maghagok. Tara. Pagitao na to din ang kaban. Kasayo ba ninyong naglalis diha na uy? Huwag yung ko makatog sa inyong kasaba. Naibog abahan ay gusto diya ga butambong yung konutas inaugurasyon sa kondominium ni Renato. Oh, Lolita. Kinahanglan gyud nga mutambong ta. Di gid ta mo balibad. Layo pa man tutay. Huwag ikaduha pa. Nagduha pa mi si Glenda kung mutambong ba mi o dili. Ay, pastilan. Nga nung nagdaduha pa man mo. Nga, kita mang tanan mo gidapit. Kana mangong adlaw tay. Birthday sa da sa among amiga ni Glenda. Unya, nakasanong naman mi una dito. Di na importante birthday ay. Mas importante ito ang inaugurasyon. Hala no? Parehas na ba na sila importante tay. Unya na, insad kayo nga, humana may makasanong niya. Amo tong balibaran tungod lang sa inaugurasyon. Ay, pita gini. Balibaran lang ko to ni mo. Kinsa ba na yung amiga ba kay... Bebe, ako'y balibaran na. Ay! Shh! Wait, Flex. Pagbutang sa kunog pamatasan ko be. Nganong ikaw may mabaliban. Nga dili man ikaw gi-invite. Og usap pa. Ayaw gani pagbuot sa desisyon sa imong anak na. Hilam niya na day! Hoy! Lolita, paminaw, ha? Ako di ay, ano man tay? Kinahanglan nga di ta mo balibad nila na to. Kinahanglan nga palabihon na to siya kay siya mo'y atong agaon. Kiman eh, ako og si Daday, tuhuan na may magtrabaho sila. Busa, ayaw gimig pakauawi, ha? Kinahanglan nga murespeto ta ni Renato. Laina po na tay, uy. Abi kay ato man si agaon, di na dita pwede mo balibad. Ay, lagi pagdagang istorya, baan mo ba pubag mo yung gayet? Basta kay, mutambong kang tanan! Paskang! Paskang. Bukatan man na inis yun. Puli na tawag sa pitch. Puli na, ha? Naraman niya sa 20 kilos naman. 20 kilos? Ay, kaya ni bukat. Kaya ra kainin na to eh. Unya, sa man. Aglihan na nina to. Unya ra.
adtura ni nato ablihan sa itong payag. Excited na kayo ko nga may buwan ko doon sa gisod inisyo. Mo bitaw. Dike. Tibike. Doon ako. Doon na gisod nga bulawan Ay, may bawaan na niya ni nato, Pits. Niyan sa man. Ako na sa'y alsa ng kaban. SSS. Social Security System. Sige, siyo. Doon lang lang samta. Doon lang ka. Oh, sige. Tiin eh. O, si Tine. Tana. Jonel! Jonel! Ren. Kano, Ren? Oh, di sinisudi ni sa akong kwarto. Ha? Wa man, Ren. Oh, nagkanganing pultahan, oh. Ugwa na rin akong kaban. Ha? Oo, saan ka ba na, Ren? Tawagan sila si Daday, si Maling, Abal o si Dodo. Paniyasan ang tanan rin eh. Oo, Ren. Ato saan pa rin yun? Busit. Naagyo hilabtanon din ida. May bawon ganin ako kung kinsa na eh. Liston ka mo. Ihaon tag mo bisag kinsa pa mo. Siya man eh. Mga album raman ni papel lang ni Adin ni Pitch. Na! Binanggal! Kawa na hinungdan sa itong misyon siya. Wala na kabuslana na yung kabanang. Hey, way gold. Pulos na album. Unya mga papel. Bitaw. May mga ipanghaling ng mga papel siya. Karaan naman din yung mga pictura, Pitch. Ha? Kailan ka na siya? Kuan, black and white pa man eh. Oh, anak ko kailan ni Adin ni eh. Kiki. Kada ko revolusyonaryo. Kana. Kana. Kani, si Lolo Guryo man eh. O mga kauban niyang mga businessman. Businessman. Oh. Karang negosyante na gidena si Greggy, no? Siya. Pulos man ni kang Lolo. Guwapo yung kayo ni Lolo batanon pa, gidad. Hala. Uy, paparehas yung magdagway siyo. Tanong, mistison. Bitaw. Guwapo ang mga ginis Lolo. No? Hipos kag ilong. Pang-chicks kayo siguro na pang-chicks siguro kayo na pagkaulitaw yung lulo, no? Dagay ko niya siya chicks. Matud pa ni aning papa. Pero nindot ning album Pitch. Ipakita tani ni Lolo kay basin pa dahi og doon na siya may numduman na ni. Hala, bitaw. Karang ko sa kalbum siyo. Ablihi ko na. Kani. Kana. Ayaw na. Kini. Kani. Kana. Uy, la. La. Uy. Hala, uy. Kaysa maning tawana. Hindi ba nagkugos og bata ba? Di ba si Papa manay mo siyo? Dili. Kung ako masayop ka ng bata, si Renato manano? Oo, sure ball ko nga si Renato ni. Pero kining lalaki, wako kailan ni. Ilang ging si Renato kay dako kay gagtang. Nga ang ilong murag tunog siring. Dagang taliw-tiyo. Hala, murag katupahon ng aeroplanong ilong. Gagtang na katupahang aeroplano. Dere, pagkita, no? Si Renato gihapon ning gikugos ning tao. Ikaw siyo, asa man yung litrato? Ambot. Oy, o kaya kay masig nara diya. Para makakita sa imong ka-cute, sa imong pagkagamay. Cute. Ito na ko ato sa nang kayon. Ngano? Unsay nahitabo? Sako kay Renato. Kay doon ay bisod ko doon siyang kwarto. O niya gikuha ang iyang kaban. Unsa ka ba na? Ay katupag inyong gitambak dito sa stockroom ba? Katupag gamay kaban nga karaan. Mao ba? Kung mao, tanawon sa CCTV aron may bawang bagkin sa ginagkuha. Wag ba yung CCTV das kwarto dapit ni Renato? Mao ba? Ang CCTV naara dapit das gawas og sa hawanan. Pero sa taas wa. Aw, pero ani na lang. Tanawon gihapon kay basinog dunay laing tao nga nakasudin ni. Ila na bang ko dong gisusi?
Paabot lang ta kung doon na ba sila'y makita. Ay, may bawaan ra na. Imposible hindi masakpan, oy. Ha? Katilawin sila. Ha? Angay yung silutan kung si kinsa man ang nagbinuang din sa sud. Maubitaw. Nangantira bagis rin nato nga iyak ko nung silutan kung iyang mahibawaan. Bisan kinsa pa sila. Oy, dilay. Oh. Saman. Wa manggil ka manghilabot. Woy, simbakaw! Simbakaw in town. Nanugot ang manghilabot ko. Dilay gina mahitabo, Felix. Wey, di ginaw. Naatood kay bisyo. Pero di gyud ko maghilabot og butang nga dili ako. Hilo moy. Kaniadto baya. Pirmi ka mamaligya og butang sa atoa kay imong isugal. Ay, sa ato raman to, Felix. Pero sa laing butang sa tao, wag yung ko manghilabot. Kuidaw ha. Kuidaw ha, moro. Amar. Pixman. Matay ka. Ikaw sad matay ka. Ikaw lay una. Kuidaw, bitaw. Ay, wag yung ko mahadlok. Kay limpya akong konsensya nga, wag yung ko manghilabot din, he. Unya ka, unsa man matambong kita? Mutambong na lang siguro, Tagaw. Unya, sa birthday ni Vivian, ato na lang itong malibaran. Tawagan na lang to nato. Sige, ikaw. Agad ako ni mo, gaw. Og nakahunaw na sad ko, gaw. Doaw na to karon si Greggy kondo na kay oras. Karon dayon? Ay, bisag mga hapon lang, good. Ayaw lang sa doon, kay sayo pa man kaayo. Napaman sa ko'y buhaton. Sige. Mas maayo karong hapon na lang, mga 2:00, gaw. Sige, gaw. Bisag kadiyot lang ta dito, good. Kumustahan lang nato si Greggy. Nay nakita sa CCTV dito sa gawasan. Duha ka tawo nga sikreto nga milipot sa luyo. Unya nakita nga misuod sa imburnal. Ug malagnit nga nagkasuod gud mismo dinis mansyon. Maklaro ba ang mga naong? Dili rin. Tungod kay ngit-ngit og hanap ang refleksyon sa sugas luyo. Ang inutil. Kung kanang mga tawhana, suhito, na pwede dahil sila makaagi din ha. Malagnit. Sako pra na din ang nagbinuang na to. Ren, na ako'y pagduda. Unsa man? Nagtuo ko nga nakasuod din ug nagkuha sa imong kaban. Sila si Tasyo ug si Pipito. Hoy. May nagmata ninyo ha. Hoy, Lita. Aglinda. Tay. Diin malmugikan. Dito mikikan sa life care, tay. Gidoan na mo si Greggy dito. Mao ba? Kumusta mas Guryo? Wa man mi pasudla dito, Chu. Kay naglaing ko na ang lawas ni Greggy. Mao ba? Pero miingon man sila namo tay nga pabalikon ko no sa sunod adlaw. O basin sa sunod semana mobalik mi didto. Nya. Unsa man? Mao ray ilang gingon nga naglain ko ng lawas ni Guryo. Kinahanglang mahibaw sila nato ana aron iyang mabisita si Guryo. Bitaw, kinaulan nga adtuon jud to niya mismo, Chu. Kay siya magyud tungod ni Greggy. Sige. Ako tong paibaon para matagaden si Guryo didto. Asal man si Renato Nel. Nasa yung kwarto, kisapot. Suko kay siya kay saol pa sabgon ka. Kasul ba itong duha ka tao yun eh? Mao gani nga naangin tang tanan sa iyang kasuko. Kay wadyo ko na usa nato nga nakabantay nila. Nagdalan pulos nga tog. Nauntan na may daghang gwardyas palibot. Uangas mo yung ubal itong kauban ay. Mga hingatugol kayo. Pida. Nagbahar ba ito sa Renato nga pagminusan ko ta sa atong sildo. Kinagan kayo tagpalpak. Napatay. Laya na ba masukos na nato na? Yan bang tinudon niyang bahad? Mao yun. Mao nga kita, alerto kita pirmi. Ano dito madamay sa kasuko? Lagi. Ya, nabi ato nil. Saan itong balita may tungod Guryo? Usap po na siya gisaputan kay murag dunay problema. Di may problema. O di ba na yun? Sigurado naman ka to. Ambot. Agoon tabi taong istoryahon to si Renato.
Sao naglambam to siya si Ragon, iyang panglamba mo ito nga, wala sa kumuha, tugsoon sa iyang kwarto. Sam ka na problema, no? May bawaran na to. Napatay tayo ni. Sigurado yung maabtan pa rin ko sa kasimanang sapot rin nato kung di nato siya madaga, ma'am. Kamusad, Bilba? At imana na mo mga sakop, di kayo magsige mong katog. Kinakailangan alerto kita perme, ano nita madaot nga ito ni Renato. Lain may ayon na og masuko na si Renato. Di ba na mo ilaw amigo kung makasata og dako niya. Masinog, mga sikwatit ang tanan ini. Unsa naman? Ha? Unsa man na? Suot manipit. Kika ni Chupilo Budlat. Hoy! Kakulat ko na ng pangana. Chupilo Budlat. Antod ka na budlat lang kaya po. Pesos paminaw. Kaya ako tuwa sa lubas, ha? Sige, siyo. Sir Binondo Cardubal, 5 na katuig ang nakalabay sukad karon nga akong gibilin ninyo ang akong anak nga si Renato. Uy, ug di matukib ang dako na kong pasalamat ug kalipay sa tibuok ninyong pamilya nga midawat ug miisip nga inyong anak si Renato. What? Bangag sa ilo. UH! Si UH. Uy, hala! Nag-iskot siya ni Renato siyo. Hilom mo na. Akong tiwas ang basa. Ug wa gyud kong masayop sa pagbilin ug pagpasagop sa akong pinanggang anak diha ninyo. Pinanggaw niya gipasagop. Libutan nila. Kay nakita nako nga himsog ug malipayon siya uban ninyo. Sa makausa pa, akong dakong pasalamat ug palihog ipaabot ang among pagtimbaya sa iyang adlawng natawhan karon. Daghang salamat ang ubos ninyong hardinero Chupilo Budlat. W. Wow. Bangag sa ilo. Oh, come on. Iduta ko na rin suwata siyo. Di ka ni Chupilo Budlat. Sa ito pa, sakto yun di ay ang mga nadungog na to. Yung mga balita nga kana si Renato, sinagop real sa inyong pamilya. Mau. Siyang may tinudanayin sinagop. Ug dili ikaw nga iyang gipasagilan. Unya pa jud. Ang iyang apelyido kay Budlat. Sa ato pa, Renato Budlat. Pisit. Kalma lang, Pitch, kalma. Ha? Nakasuat din ang pizza ug ang tuig. February 28, 1985. February 28, 1985. 281, 985. Wak. Ay, taon-taon na gidening suwatas yun. Sakto pa, sakto yun. Sakto. Di ba, February 28 mang birthday ni Renato? Oo, muna'y adlaw na tawahan yun niya. Kanunay gumi mag-celebrate sa kanibuhi pa sa mga magpapa. Sa ato pa siyo. Katong hardinero nga, nagkuko sa bata pa si Renato. Maudetit yung pilo. Possible. Possible. Mo tingali to siya, Pitch. Dako na kinang ebidensya siyo. Napidagan din ni Pitch, pidagan. Sagad ini mga papel. Hutdon tani o gutingkay kung unsa pa'y atong maugkayan rin. SSS. Sabi si sumoy sa ako'y sinaw. Sige siyo. Okay. O kaya kung unsa pa'y madiskubrihan diya. Bangag, Jailong. Oh, come on. Usang ginitabo ni Gorionel. Anong sukom kay Renato? Ay. Wa mo guro hitabo. Himsog og dakong buhi maggulos goryo. Sa ato pa, wag yun tumulampos ang iyang plano nga doon ay dakong balita gahapos di kuwang. Moray iyang gikalagutan og bayo. Pero ambot og kun ngano. Di masag ganahan nga makig-sulti nako. Grabe yung sapot. Pero di ta mo kumpiyansa ini ha. Di mahimo nga muhinan or tani nivel. Kinahanglan nga dunag gyud tay buhaton. Nga, sabay tumato na Enel. Mahimo taga to diskarte. Kung mahimo, kita mo'y muhipo sa tiguang. Usa? O ganun misiga man ang mga mata ni mo. Kurata mo ko sa gisulti niyo. Kurat. Nga kung yung duman nga, si Renato na mo'y bahala sa tiguang. O bito, misulti siya na.
Pero mas malipay na siya kung makahimo tag atong aksyon nga limpyo ug hapsay. Mas makadaig pa na siya nato na. Ya, usaway mong nahunang pagi, be. Ya, kung maparpak tayo ni. Sabi ito padulgan. Pasinog, mas grabe po niyang silot at tumadawat ini. Para na ko, Nel, agdol na to si Renato, eh. Kaya masifting atong liho kung mag-agad na niya. Total, wap na niya sigua. May punto si Kabil. Pero mas mayo na nga sabutan na to sa uban na tong mga sakop. Kung nabas lay mas nindot pa nga ideya kaysa kung nahununan karon. Pero, ba, para na ko, Nel, wa na mas labing nindot. Agdo na to si Renato. Kaysa mahimot na sa atong kagulingong lakang. Unya, unsa naman ha, Lolita? Makatambong yun ka sa inaugurasyon? O, tay. Nagsabot namin ni Glenda, tay. Mayo, very good. Maunay husto. Dili ka itong balibaras na nato. Para ba nga, dili siya malain nato. Barag ako ray di katambag, anak Felix. May nun, ano? Ausa! Oh! Bidag, yun. Raan. Ikaw ba? Ganong kalit man nausab ng imuna-huna, daday. Ha? Misan nung nabiyak ka rin nato. Ay, naan naman mo. Okay, ragwa ko. Ang importante nga mo tambong si Lolita. Ay, Nganong di man ka mo tambong, nay? Ay, naami sabot ni Nads Blue. Nads Blue. Dili red ha, Blue. Mapil mi Gerbis Bakayan. siya! Oh. Unaunsa. Daday! Oh. Nayabag na ka? Oh. Tungod na ng imong kasugarol, dili ka mo tambong? Uy! Pagkawaw lang nga ito rin nato? Oy, sa tinuod lang, Felix, daan namin nagsabot ni Nads anak. Kay naami pustaan nga manok ni Luis nga way pildi-pildi. Mupusta migdako aron magkakwarta ta. Imong utok balikoy. Uta ka! Tukan lang ko ni mo na. Likoy ka ni mong utok na day. Likoy! Kauwaw lang ka sa tong pamilya. Nay, ayaw pag-ingon anak, nay. Uy, nisan nung naman ka kang Renato? Unya mo balibad dahil noon ka tungod lang sa sugal? Ay, okay ra bang ko na sa Renato, gad. Pero, shh! Uy. Hoy, aron mo masayon, no? Oh. Nagtuo mo si Renato, di sana siya sugarol. Nay nakasulti na ko nga dugan na niya bisyo. Magsige nagsugal kasino. Nagko mong gani kay Ay, nagpundi. pastilan ni mo. Nga naman nagmanugal na sila nato. Wanay kaso kay na may daghang kwarta. Nga ikaw taon, ikaw. Oh, be. Ikaw, ha? Ay, naabasab ko'y tinigong Felix. Ikaw, no? Oh. Ha? Giuran gini mo ng imong pagkasugarol. Ha? Okay, Imong ayan. giuran-uran. Ay, Huwag kay ayong pagkababay na day. uran-uran. Malagahid magkong tarong pa. Ay, ning ka pa. Manangid lagi ka, pero makauuaw kay ng imong pananghid kay manugal ba ka? Ay, mas maayo man ng anis na Felix. Anis ba? Kay sa magpakaaron ingnon ko. O usap pa, ako man ang kwartang isugal na ko. Pastilan ikaw, no? Huwag ka mauwaw sa mong anak na musulti ka na, no? Ha? Ako, si Lolita, Samara, nga imo ming di pagkauawan kung maunay imo ikatarungan nga itong Renato. Basta, di ko mauwaw. Kay dugay na sadang naibaw sa Renato nga sugarol ko. O usap pa, wala na kaso, kay naaman mo. Likoy. Hanggaw mo siguro kang babayhana ka? Ayo. Ala. Ay, Ayo! hala. Naatay bisita na, tay. Unda nga sa nalalis ninyo, be. Si Junel man din eh. Dayon! Junel! Mo dayon jud ko ha. Nasuroy man lagi ka, Junel. Mihapit jud ko ninyo karon din kay dunam guingilan nga balita. Uy, Ha? ngilan sa balita. Sa mong balita? Ngilan. Ha? Nga man ha, Junel, bebe? Nga man ha? Bitaw. Ditumigi ka sa life care noy. Kay gitawagan magud mi nila nga si Sir Goryo kuno miskapo. Usa? Oo, si Miss Kapo, Junel. Milayas kuno si Sir Goryo. Ganihang kadlawon. O na sa ibaw kung asa na sa paingon karon. Usa? Unsam tinihitabo, Junel? Ay nanawag lagi ni Renato ang staff sa life care. O nagpaibaw nga miskapo kuno si Sir Goryo. Mao nga mong gisusi din dito. Og nakita gyud namo sa CCTV
nga miskapog siya. Uya, inyo na nag-report sa kapulisan. O, nang daday, dito na migikan sa ipi. Napablater na namo ang nitabo. Asa man dahil si Renato, Nil? Magoy importante ang gilakaw si Renato. Mibalik sa Manila karon kay nasa giasikaso para sa inaugurasyon unya sa bagong kondominium. Tala, uy. Dapat maaksyonan dayon og makitaan si Greggy kung asa na siya paingon karon. Milihok na bitaw sila si Pilit. O kamisad, milihok sa mini. Gipahibaw lang sa muna mo sa balita kay aron basan nga naamoy kasayuran sa mga panghitabo. Salamat. Salamat kay Junil sa imong pagpahibaw. Basin na aradas Goryo, oy. Makitaan lagi na dayon. May naat lang tanoy. Kay nag-ulsa maayo taon kayo si Renato. Pero matod pa ni Renato, mubalik ra kuno to siya dayon din eh. Na, unsaon na lang na. Dako, yung kay tulubagon ang nagbantay ni Goryo. Kung simba ko doon ay mahitabo niya. Mao ginarang. Nagbahad na ba na si Renato nga kung doon ay daw tang mahitabo ni Lolo. Sila gyud ang iyang basuron. Ay, ako malipay lang tagog na itong rin. Magtagoy-tagoy ito, malipay lang ko. Makanaan lang siya. Mao yan. Sigurado gimapreso sila. Isog na ba kayo na si Renato? Isog eh. Degin sila makapiog ka na kay kuntahan kayo na. Pulos bitaw na sila nga ratol. Pagbisita na mo dito. Kinahanglan gid nga kasuhan sila sa ilang pagpabaya. Kinahanglan nga imbestigahan na yun na oy kung nga wa sila magkabantay. Nga nade pasyente nila nga nakagawas. Sigurado yung manubag sila. Kung makitaan yun na nga naaslay dakong sipyat ini hinabuan ng... Dako kayo niyo katabang ang mga nakuha niyong mga ebidensya, tasyo. Mao lagi attorney. Mao nga, wala na rason nga magtago-tago ka ba? Panahon na yun nga musurindir ka sa mga tinuganan sa palaod. Aron na makahimo na tadayon sa atong legal nga aksyon. Kaya kung mapresenta rin nato sa korte, dako kayo na yung impact niya sa imong kaso. O posible pa nga kita ang madaubon niya sa mga kaso nga ilang ipasaka na to. Kung sarah, tasyo. Adam ka na pa nga masurinder. Di ka subok ko attorney. Murag naglisod pagyug ko og himo sa akong desisyon karon. Pero wa ka na angay kapalakan pa, tasyo. Ako'y pasalig ni mo nga luwas ka na. O wa na kay angay pangunaon. Ang ako nang ipangayon ni mo, mao ang kooperasyon. Kay kung di mo sundo na akong itambag ni mo karon, wa kita mahimo sa imong kaso, tasyo. Maglisod ko sa pagdipinsa ni mo. Hilabi na nga na ay nagapatong na akong kantidad si mo. Ay, gamay ang pailob lang ng attorney ha. Gamay lang yung pailob. Ako pag yun lang balansihon og mayo. Maingon na gano'n niya ako ni mo kung makadesisyon ako. Wa ko magkasabot ka. Strict baya kayo sila dito sa mga bisita. Nya karon, ang mga pasyente na hinuon, wa nila mabantayin nga nakaiskapo. Maubitaw gaw. Makapaybong gid kay ng balita ba? Mura bitaw og di ko makatuo sa balita gaw ay. Nakalitan gid ko. Grabe pud no. Sa tanang pasyente dito, si Greggy gay mawa gaw. Miingon sila gaw, nakita ko no sa CCTV. Pero mausad gid na akong pangutana kung unsa ni gibuhat sa mga gwardiya nga wa man nila makita si Greggy nga migawas, di ba? Gusto ko matanaw sa CCTV gaw kung giun sa pag-iskapo ni Greggy. Parehas tag gihon ako na gaw. Gusto sa kumutanaw. Ingnon nato si Junel aron kuyugan ta niya. Sige gaw. Ikaw lay ingon kay mopatuo man to nimo. Sige. Bubisita man na siya usahay din eh. Ako inyang ingnon. Sino yung tabo ni mo siyo? Saktong gitong gitambog ni. Kuan, ako ni. Sige tambog. Gati gitambag, magitambag. Gitambag. Gitambag. Nung dyan na slide ang dila, di kaon, magugug ka ng mantikaon. Nanatayli kong ebidensya, ha? Nanatayli kong mga ebidensya. Karon nga may bawaan na gid nato ang tinuod nga si Renato. Usaday ka sinagop. Siya ang angay nga malisang karon ug dili ikaw. Sayos, Tipi. Di. Relax lang, Pets. Relax. Wa man ko mo ingon nga sayop ang tambag na turni. Wa ko'y supak siyang gisultin ako. Dako kong uyon nga mo surrender sa mga pulis
Pero, nagkinahanglan lang yun ta og saktong timing. Ha? Timing ba? Timing? Oh. Hugaw ni sa kuna-una, dila na ko isulti. Ah. Timing. Timing. Miming man na timing. Tatay sa mga miming ba? Timing. Kasi ba may timing? Yung mga ipaabot, nga mao naman yun ang gustong igayon. Oh. Nabalakan man ko si attorney na ako. Nga magsigil lang tagtago-tago ini. Ay, lagi. Pulos bitutan na balaka. Pero abi ko nimo, ha? Naalang ko'y nakitang anggulo ba nga lisod pa kayo natong buhaton kung mo desisyon na yung tao surrender. Inong lumay nakaposisyon pa sa Renato. Kung ato gining athon, delikado ginug atong piangan. Apay nga, piangan na noon. Painan. Kana, painan. Tama, sabot ka. Delikado nga atong painan. Okay. Kaya bisag si attorney, ha? Di pa makahatag na to og assurance kung 100% bagyod tang luwas kung mabalik na sa pisuhan. May pasalig ito to si attorney siyo. May pasalig. May pasalig lagi. Pero wa mo na kahibaw sa attorney sa sud. Wa mo na siya magkasuway o mapriso. Muro na abogado nga. Sige pangambo nga na papel yung kliyente siya magpapriso. Ako mismo nga nahibaw sa mga kalaki sa sud sa prisuhan. Mas delikado yun ang atong kinabuhi dito. Kaya bisag unsang orasa, pwede tang ipakuot ni Renato dito. Awi! Wala! Oh. Kumantay ka! Oh! Wala! Kadugo ka ron! Wala! Oh. May kasikas kalibunan! Kurag na tao! Unsa? Tinuo ko! Ikaw magudin ni Toribia! Oo, Pipito. Ako gyud ni. May anhigyog ko ninyo din kay na ako ibalita ninyo. Unsa man, Toribia? Siguryo. Ilang giingon nga nakaiskapok kuno sa bahay sa mga katiguangan. Unsa? Pero, tinuod ka, Toribia? Maunay akong nadunggan nga balita. Kisa may mong nadunggan nga balita? Gikan nila ni Daday ug sa ubang mga tao dito sa mansyon. Ha? Ang pangutana. Kung tinuod ba yun na iskapo si Greggy? Maunay na kong pangutana, Pipito. Kay kanang balita, gikan na sa kuno na nadunggan nila ni Junel. Unya, unsa may gibuhat nila ni Renato? Wa man kuno si Renato. Di balik man kuno sa Manila og wa na kuno magtagad sa nahitabo sa inyong lolo. Mao ba? Marag kadudahan na. Di yun siya mabalaka kung unsay may tabo ni Greggy. Kaya ampay man na niya. O kang giingon ni nga nawa si Greggy. Tako pa ng questionable, oy. Trivia. Ngano tasyo? Tribs, muhangyo ko ni mo. Nanyaw. Ay. Unsa man di tasyo? Adto aning address sa akong amigo nga abogado, ha? Siya si aktor ni Tarungoy. Unsaon man ako siya tasyo? Kay bawas siya sa naitabo, kay aron susihon niya kung unsagit katinuod nga nawas lolo. Sigurado ka? Lagi. Ina lang nga gisugot ka. Sigurado ko nga tabangan dyo kaniya. Pagpailalan dito, na nga personal nga tig-atiman ka ni lolo. Sige. Karon dayon atuon ako siya tasyo. Tempaw na kay dagan pa ko gisulti nimo kung unsa pa'y angay nimong baton, ha? Sige, sultihi ko tasyo. Kay andam kong mutabang aron mabisto kining tanang binuang ni Renato. Kumusta ka na, Glenn? Maura gihapon, Junel. Gwapa rin gihapon. Bitaw, tinood mo gina. Pero may medyo kang gwapa, Glenn. Malipay ko kung makita ko nimo. Mawagod ang tanan akong problema. Ayaw palabi, Junel. Kay, dili baya ako basurahan, ha? Nga labayanan sa imong mga problema. Bitaw, Glenn, ang buta kong ipasabot pa. Ikaw ang akong bugtong kalipay ng kalibutan, ha? Gusto na ganyan imong mga balak diha, uy. Naahinoon ko ihangyo nimo. Usam na, Glenn? Kuyo gimiugma ni Lolita, mo at tumi sa life care. Kay gusto na mo tanaon ang video ni Greggy kung giunsa niya sa pag-iskapo. Uy, hala. Muta na amos video? Pura, di ba pwede, Glenn? Kay gikuha na sa kapulisan ang kopyas video. Gikuha? Pero imposible sa duway kopya ang life care. Confidential mo guna, Glenn. Unya, under investigation na siya. Di na pwede nga makahilabot sa kaso kay ang autoridad na'y bahala nga muhatag sa tanang report.
Di man tamang hilabot sa kaso, Nil. Mutanaw ra man ta sa video. Pero ilang ko mo pasalig, Lin, ha? Kay stricto mo kayong life care. Suwayan lang gud nato. Basta, kuyugi lang gid ni ugma. Alas 10 sa buntag, mugi ka na ta dito. Uy, paminaw ra gud, Felix. Oo. Paminaw. Ngano naman sab ka? Nanon sab kay laing libak diha. Ay, sa pada, ay, sa kulibak. Paminaw gani. Ay, naay nagsulti na ko ini. Sa man. Sulti din. Otro sa marites. Kuan ba? Dili ko no tinuod nga siguro yung may eskapo. Unsa? Sapa niya, oy. Kinsa'y nagsulti ni mo, anak, ha? Daday, ha? Kinsa? Ay nalang pagdagag pagutada, Felix, kung kinsa'y nagsulti ako. Basta kay, naay nag-ingon ako din eh. Nga. Unsa man ko rin hitabo ni Baygoryo, ha? Ang giingon nga siguro ko no, di ko ako nag-upat ka tao. Unsa? Oh! Tinuod ka? Oh, lagay! Tinuod, lagay! Nakita mas video. Ay! Oh! Wa mo lagi nagibalita sa kapulisan. Na, butlang. Murag imposible ka ng balita, oy, daday. Na. Kaya ang giingon ba ni Janelle na to, ha? Nga, nakakita sila sa video nga, miss kapog yung kunis guryo. Mao lang kinay dakong pangutan diha. Kung kinsay nagsultig tinuod din eh. Para nako, ang akong tuhuan, kadtong nakakita yung video. Pero kanang imong balita, marites na. Mga marites na. Marites. Di na katuhuan kay, pulos mo na, istorbot. Istorbot. Pero, hinoon, lahi matagituhuan, Felix. Oo. Pero para nako, no? Mas bituo ko's nagsulti nako. Mga kanang istorbot. Mabida. Sultira gani ko, be, kung di na nimong balita, be, sultihi ko. Ay, mangutan na pamangkaan na, eh. Basta para nako, mas kasaligan ang nagsulti nako kay ni Donal. Kay abigod ni mo, Felix, no? Kaya di ba yung mga panghitabo karon din hiba? Katingadaan kayo? Ay, baya ni mo, daday. Baya. Nga nung nagkaingom ka na, bebe, ha? Nga, katingadaan kayo, be. Ay, tural! May buong malagod-tagod. Nahidom-dom kas kalit nga nahitabo ni Goryo. Na okay. Dili na siya makasulti. Wa din his Renato. Kalit nga may adtos Manila. Dayon. Diba? Yeah. Nya karon nga nawa na sa Goryo. Wa na sa magpakita si Renato. Og nakabalita na lang tang ni ato deg Manila. Unya, di ka mahibong na. Oh, siyempre. Matingag yung tanan kung anong permission bawa. Padayon. Ikaw na po. Ako na. Gigi, ikaw. Baya ka, daday. Oh, Nagimom kag isyu, oy. Dili maayo ng imong gihuna-huna, batok ni rin. Ay, nahibaw na kapalit, ay. Og dili lang kay ako na tingain eh. Halos ang tanang mga trabahante dinis pansyan. Oy, kana imong utok magyutitod. Abray! Gitod. Gyutitod ng imong utok, daday, palipida, gini. Ako pa ninyo, no, kamo, mga utitod og utok. Ha? Moinom mo ka ng linaga nga mayana. Ha? Hutdan yung inom, aron matinaw ng iyong mga utok. Pasensya dyo kayo ulit, ha? Pasensya dyo kayo ninyo. Di mo gula ko'y makabutid to. Mau nga, di kita kapugong nila. At kapugong, di ta kapugos nila. Pero, nga naman, Junel, nga, kung kamo may muso dito, makadali-dali naman mo dayon. Pero kung naami dito, bisag kuyog mo na mo, di man ipasudlon. Mura man sila mahadlok nga naami. Bitaw, Junel, wag yun may kauyon dito. Para na ako, no? Kung walang tupog sa si Craigie nga tato dito, luwas ra gid unta to siya din eh. Tinuod na. Dili ba gid tatag gusto, di ba, nga si Greggy mo puyo dito. Ganahan ba unta to siya din eh. Sakto man mo ulit, Glenn. Pero sabtain taon ninyo nga kumbahin. Sa sulugoon rabaya sabtaon ko. Nakasabot man minimo, Junel. Ang amo lang ba nga, may pagawas lang service among kasagmuyo. Kay pinangka ba kay tunamos, Greggy? Mao gyud. Mao nga interesado kaayo mi mo tan-aw sa video, Junel, kay concern kay miniya. Kuno sa gitinud-an ang nahitabo ni Greggy. Sige lang, Glenn. Net, alam mo kabala ka. Akong isaan ninyo nga magkakita rin yun niya mo sa video. Ako mismo mo ay mga kopyaw niya dito. Siguro abaya gyud, Junel, ha? Kay kun di gani kakatuman sa imong gisaan na mo ron, mausap ni kada nga mong tinagdan nimo, ug di na gyud kumutagad nimo.
Oh, o lagi, Glenn. Akong buhaton ng tanan. Di ko gusto og kutob ra sa Junel ha. Kinahanglan nga imo gyud ang tumanon. O gusto nako ugma dayon. Oh, ay, lasa dahil ugma, Glenn. Hatagil ko mga usa ka semana kay maghimo pa magkug-request na. O sige. Ayaw lang nang usa ka semana. Dugay rasat kay na uy. Hatagan ti kag duha ka adlaw. Murag di makaya. Tulon lang kadlaw, Glenn. Hala sige, tulog adlaw. Kinahanglan nga imo naming matagan og video ha. Kay kun dili, di na sad kumutagan nimo ang sangtod. Muna nga kung gingunin mo, Pets. Kay kung to atas sa prisuhan, di ta makahimo sa itong kaugalingong aksyon. Kay kung simba ko, kung sa'yo may tabo ni Lolo, saan man magpaabot rin ko nga mamilagruhan ta dito kung kanus ako makabaos ni Renato? Kilis. Kalma lang siyo. Naibaw ko nga suko na kay kanila na to. Kalma ramang gapon ko, Pets. Ang ako ba, kung simba ko, unsa na'y gibuhat nila ni Lolo karon, di yun sila magmahay. Kung sabay mong buhaton, ha? Kung palangin si Bako, ug doon na sila daotang gibuhat, gilulo ni mo siyo. Basi nanahi kayo na, Pets. Tinuod na ang ilang mga pasangil nako nga makapatay kong tao. Uy, hala! Yawan ko da. Yawan ko na siyo. O tinuod na, Pets. Huwag kong magbinuang. Mangita yung kong paagi nga makabaos kun nila ni Renato. Kay kining pag-iskapo na ako, Pets. Di lang ni paras kong kaugalingon. Usagyod sa dakong rason nga makapanalipod ko ni Lolo Goryo. Nagkasabot man ko ni mo siyo. Mas masabtan paginoon niya ko ni mo, Pets. Kung makita ni mo ang resulta kung nga nung di yung ko mo surrender sa kapulisan. Onya, attorney. Makakuha gyud ta og kopya sa video ini. Yes, Toribia. Matun sa hipi, mo provide siya na to copy. Maayo hinuon, attorney. Attorney Tarungoy. Attorney. Oh, Janelle. May niyam day mo. Kadungog ko balita nga nangayo magkunugag kopya sa video ni Hippie. Janelle. Attorney, naibaw ko nga gisugo ka ni Tasyo. O saan may problema, Janelle? Dako ng problema ang mong ipangayo, Attorney. Kay wa kay katungod nga mangayo og impormasyon sa mga isyo nga may kalabutan sa pamilyang Cardubal. Ug usa pa, ang tao nga imong gilabanan, dako ugsa sa pamilya nila ni Renato. Pasensya na, Janelle. Wa mi mo anhi aron makilibati ni mo. Kung doon na mo'y concern, batok na ko. Natay korte. Andam ko mutubag sa inyong mga akusasyon. Attorney, pasidanaan lang ka, ha? Ayaw nilang padayon na kung unsa nang naa si mong hunahuna. Kay di gyapon mo magmadaugon kung inyo ka ng athon aron daoto ninyo si Renato. Usbol ko, Janelle. Kung unsa may inyong reklamo, batok na ko. Adto ta mag-abot sa korte. Kay adto na ko tubagon ang tanan ninyo mga isyu, batok na ko og sa akong kliyente. Tanaw talaga niya. Huwag pag-amping si mong kaugalingon, ha? Attorney, dili na lang siguro ta magdugay din, Ayaw na, Toribia. Pabuto na na to si Hippie. Basin unya og atangan ta nila sa gawas. Mas maayo nga makabiha dayon ta din, Ayaw kandog. Why daw tag may tapo na to? Unsay balita nga imong giingon ay? Pamindaw o nagmaayo, Lolita. Kay doon na ko'y isyong nadunggan na. Siguryo ko no. Wa mo ikyas. Gikuha ko nung upat katao. Unsa? Diin man ka nabalitaan ay? Mau day sultis mga tao dito sa mansyon. Nakunoy CCTV nga nakuha nga. Gikuha yun siyang upat katao. O naasagi mga nakasaksi mismo dito sa bayis mga tiguwang. Tinuod ka, nay? O lagi. Pero matod ni Junel kay niikyas man gyud kuno. Nakakita man sa gyud kuno sa video. Dili kuno na tinuod. Ay, bakak nagdisulti ni Junel. Uy, hala. Kakuyaw gud ang balitaan ay. Kung doon ay may kuha ni Greggy, kinsa man katong upat ka tao kung tinuod man gani na. Ug asa man nila gida si Greggy? Mauday dakong pagutan na diya kung asa nila dada. Kuyawa sa dana na uy. Mayo tag bibaw ana kung kinsa tong mga tawhana. Unya, unsa may aksyon nga gihimo ni Renato karon? Pamagyud mauli si Renato hangtod karon. Pero naibaw naman ka siya na balitaan ay.
Agbot lang ka ni Junel kung napahibaw na ba niya si Renato. Nay, dapat mahibawaan dayon kung kinsa to ang nagkuha ni Greggy. Mao siguro nga dili mi pasudlon dito kay tingali. Doon na sila dili maayo nga gibuhat ni Greggy. Na, simba ko lang palayo eh. Nabala ka yun ang tanan ni hitabo kay kung tinuod pang niikya si Goryo. Sigurado kong babalik dito din eh. Bitaw, Nay. Maayo nagmuuli na si Renato aron malihok dayon ning kasuha. Maldito gini si Atty. Tarongoy na. Nangitag yung bikil. Kani adto pagin siya nila. Ano usa sa problema ni Renato? Sagdi lang. Gamay lagi ko kuha na ng bugaduha. Ronel, taghan anong tanan ako kung kanusta yung kurong muli si Renato? Ako pito ginawagan, o ma'am tubag. Ay, basig sapot nagyapon. Malagmit. Pero nanawag pa na kong kausa. Kadito si kayo noon. Nya, sabi pong. Ikaw siya nga mubalik na kuno siya dayon. O magpaabot sa iya mga instructions. O na iya isulti mo? Maura. Basta kayo naara kuno sa isulti na to. Humanad do, yada yung paong. Yay, aksyon tagabalaka na. Kulbaan tanilda. Hilig naman si Renato og sorpresa. Masig magkatilaw na noon tayo niya og kastigo. Aw, magbantay lang kita. Kinaibaw na biya gyutas kinaiya ni Renato. Basta maglago tagani na siya, doon na ginasisilutan na to. Patay. May nang tagot niya atraso niya. Eh, kuya o kayo ko, magkalitan tang tanan nini. Aw, way swerte kung kinsa na to ang iyang silutan. Manguros lang kitang daan ini. Ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.